kakusog sa linog. Inana kakusog ang pag-uyog sa Dios kanimo karon tungod kay kay kagulo. Mahawdra kay ka, mag-BI-BI, magigayaga sa pulong sa Dios, ginatistingan pa nimo siya, tanawa karon. Ginapakita sa Dios kanimo nga angay siyang kahadlukan pinaagi sa katalagman. Maningkamot og buhaton tanan sa Dios para ipakita sa imo nga angayan siyang simbahon. Tinuod siya nga Dios, dili siya joke igsuon. Mauna ni ang panahon para mobalik ka kaniya. Unsa pa man ang sign ang imong gustong gipangita? Linog, baha, korupsyon, dautan kay mga tao karon mga ginabuhat karon sa kalibutan. Kulang pa ba na nga sign para ma-realize nimo nga kailangan nimo ang Ginoo? Kabalo baka wala na gituyo sa Ginoo ang linog para pasakitan ang mga tao, para hadlokon, para hulgaon, para mapahamak ang mga tao dili. Gituyo na sa Dios para maka-realize ta nga kailangan nato siya. Gituyo na sa Dios para badlongon ang mga tao nga muundang na o mubiya sa pagpakasala kay haduol na gayud siyang mabalik.